Asa man mo, Diyos o salapi? Wawan mong katubag na yun. Bitaw. So, din sa atong Ebanghelyo, sumalo ni San Lucas, ato lang ni karuhon daan, ha? Kay masayop niya ta. Pagsabot, no? Atong nadungog din, nga dunay piniyalan, gisumbong sa iyang agalon, nga kaning maong piniyalan, sa may gibuhat, giusik-usikan lamang, no? Sa iyang piniyalan ang iyang salapi. Busa iyang gitawag ang piniyalan o giingnan. Unsa man kining pangutana, unsa man kining ako nadungog, may tungod kanimo. Hatagi ako hingpit nga husay sa imong pagdumala sa akong katigayunan, kay sukad karon dili ka na akong piniyalan. So kani sa first part ng daan ng igsoon, kitang tanan gipahinumduman nga kitang tanan mga piniyalan. Piniyalan na ta. Dili kita mo'y tag-iya. Stewards. We're just stewards. Bisan kini atong kinabuhi, dili kita mo'y tag-iya. Gasa ni Maigsoon, gihatag sa Ginoo. Unsa man giato ra gyud nga maangkon nato nga atoa. Be, unsa man kuno? Akong sala, akong dakong. Mora gini maangkon nato Maigsoon nga gikan yun nato. Wa magagikan sa Ginoo. Wala nag-recite na to ng akong sala. Ang kuna yun. No? Akong sala. Akong dakong sala. At tuwagin na. Manya malipay ang Ginoo nga niangkon ta nga atuagin na. Kaya di ba naiyag yun? Di man may tabo ang Ginoo mo. Mupasa sa saan o may saan Ginoo. Mabitaw na Ginoo na siya kay Waisa, ano? O kita di ta mo angkon, nga makasasata, nagpakaginoo tanda. Pero di man na may tabo, may son. Makasasa magita. Unya mo na malipay ang Ginoo kung mo angkon ta, nga makasasata. Kay akto man na sa paubos. Humility. Bisan gani sa atong isig kaingon, o mga itigpasaylo, mas dakong puruhan nga magkauli ka, pero magpatasanay na kita garbo, ha? Muingon man dahil nga sa nga anong mga magpasaylo, nga siya may sadaan, awa na. Sugod na ang garbo, pride. Fried rice, fried lumpia, fried chicken, puro fried. No? Lami kayo. Anyway, so, atong klarohon din nga, nakahuna-huna ning piniyalan, kay papahawao naman siya. Kaya lagi, dili na siya kasaligan, giusik-usikan niya ang bahandi sa iyang sa nagpiyar niya. So, ingon din siya. Ingon siya siyang kagalingon. Unsa man kining, ingon siya, papahawaon naman ako sa akong agalon. Unsa may buhaton ko. Dili ako makahimo sa pagpangalot o kanal. Uy, sosyal din Di ba makakakuan og kanal? Ug maulaw sa bako sa pagpakilimos. Kini ang akong buhaton. Aron kung papawaon ako sa akong trabaho, may mga higala o niya ako.
nga mopasaka kanako sa ilang balay. Busa mo na ni. Iyang gamit, diskarte na siya. Diskarte na siya, na. Ngayon siya busa, iyang gitawag ang tanan nga nakautang siyang agalon. So, iyang gitawag tanan ang nakautang. Unya, imbis nga, puskagatos, ingon siya, aniyang imong bali, lingkod o kaliman lang ang isulat. Ikaw, pilaman, imong utang, sa kalibo, kabakid na trigo. Aniyang imong bali, 8 kagatos lang ang isulat. So, iyang gitudluan, ang utangan sa iyang agalon, nga tikas ba, tikasan. Nga naman, aron ang mga utangan sa iyang agalon, doon na naing utang kabubuton ngadto niya. Utang kabubuton maigsoon. Kanina arabag gini nato, no? Distorted value man eh. Utang kabubuton. Utang na loob. Nga lisod na ba kayo utangan ta? Hawa mo'y utang? Utang na loob ba? Dili, kwarta samot, ang kwarta. No? Utang kabubuton ba? Anong may kay nimo ba? Munya, yay. May tag, ang iyang pagkaayo nimo, minaayo lang ito niya. Wa siya magpaabot nga mabaslan. Kay mo may tinuod yun nga kaayo o paghatag to give without expecting anything in return. Mo na tinuod nga kamanggihatagon. Pero manggihatagon ka karon kay nagpaabot ka nga sunod simana, ikaw na sa makabaos ka, adi na maayo. No, panikas na. Pamintaha ka na, nagsoon. So kung kita muhatag ta, mutabang ta, na lang, kunanaan lang ninyo nga, tabang na ito. Wato'y nagpahipi nga, makadawat kag baos, o ikaw na sa'y mangayo, o ano ba? Tabang lang yun. Pure, simple generosity. Muna yung saka punto nga atong kwan. Kaya iya manggigamit ang iyang posisyon. Piniyalan ko siya. O niya, na yung mga utangan nga mga tao sa iyang agaon. So ato ning majikon. Aron ikaw na nakayutang na ako. Ano ba? Huh? So, dili maayo. Huh? Dili maayo. Pero, mangutanat, makapangutanat siguro mo, nga nung gidaig mo noon sa tag-iya, no, siyang amo, kining tikasan nga pinihalan. Na, ingon diri, oh. Ang agalon, nining tikasan nga pinihalan, midaig kaniya, tungod sa iyang inantigo nga buhat. Kaya mga tao nining kalibutana, mas maantigo mo dumala sa ilang buluhaton kaysa mga tao nga iya sa kahayan. Muna'y punto, nga dinis kalibutan, daghang kay bright, daghang kamao ba? Pero ang ilang pagkamao, dili mao. No? Pamintaha ba? Panikas, sama aning maong pinialan. No? Naghuna-una siya dahil papawao naman ko sa akong trabaho. Ako aniyon ko ni. Aron ugwan ako trabaho, sila ako na siya ako na siya magkuan mga igtabang. Natabangan ko na ako sila. So, klaro naman sa di sila mo baos, no? Nga na tabangan ko na ako sila. Ipahangyo gi tagaan ako sila discount. Dako kay discount. Syaro, ikaw ter, di ka trabang nako. Tagaan ti kag discount. Tawa man, sister. Di siguro mo hatag. Anyway, so, inana,
utang kabubuton lagi maigsoon. Muna itong bantayanan, utang na loob. No? Lisura ay. Labi na ka nang maningil na. Nang inumdum ka, ito, ayay, ipainomdoman naman ta. Maningil na din eh. Anyway, so, saan taman, sinaot pa nga, dili lagi na anak. So, arita sa last part, maigsoon, klaro kayong gingon ni Jesus din eh. Ingon si Jesus, busa, sultihan ko kamo. Pagbaton kamo mga higala, pinagi sa mga bahandi, nining kalibutana, aron ini kahurot na niini, dawaton kamo didto, sa walay kitapusang puloy-anan. So gamito na to ning mga kanang kalibutanon ba, nga bahandi kay di man gini kuan maigsoon, di man ni nato mada, no? Diya bitay gihilugan ako nga dato kayo. Ako naman ang i-share. Ingon na siya, Father. Lisura ning problema na ako, Father. Ingo, sa man din. Kinsa akong bindulan na akong mga bahandi. Padre nga, maihap naman lang ang akong mga adlaw din sa kalibutan. Ingon ko, imong mga anak di ay. Ingon siya, mga dato naman, Father. Ha? Mga dato naman sila. Wala sila magkinahanglan, ani. Ikaw sa'yo na. Ihatag na ako ng tanan. Nye. Siga, yung mata. Ihatag na ako tanan. Problema man ka. Kinsay mong binlan. No? So, muna siya maigsoon. Lisod kay pag let go. No? Kaning mga kalibutanon, nga bahandi ba? No? Ligid na ito ni. Natawag ta, hubo gud ta. Way sapot, no way sinina. Tatawagi is kadako. Onya mobiya sa taning kalibutana. Wa sa tay mada, no? Babay, no? Babay tanan, no? So wala nga may pasiguro og nanobra na i-share na to, no? Sama sa iyon diri ni Jesus busa. Sultihan ko kamo pagbaton kamog mga higala, pinagi sa mga bahandi, nining kalibutana, aron nining kahurot na niini, dawaton kamo dito sa walay katapusang puluyan. Kay kitagod mga tao, tawhanon, may pagkadao, magilta, maniguro man ta sa itong kagalingon, bahala na mo diya eh. Labi na rong panahon na, lisod kayo. Ingon pagin siya diri, kinsa kadtong kasaligan sa gagmayng butang, kasaligan usab sa dagko, o kinsa kadtong limbungan sa gagmayng butang, limbungan usab sa dagko. Ako mutuog yung kuani maigsoon. Mutuog yung kuani. Kung kasaligan ka gagmayng butang, kasaligan ka dagko. Pero gagmayng butang, di ka kasaligan, sus, ayun na lang. Ayun na lang. Numdum ko dito sa laing parokya. Magbutang ko mga kuan. Doon ako, mawa ba rin sinsiyo, 20. Huwag na yung mawa, nagi nagkuha, Ako tistingan ba, mawa ba? Naagyod Naagyod. Pati ilaga. Kanon ang ang kanang papel nga 20. Nga naman, may maho mag-isda. Tangagon mang 20. Anyway, so manaog di kasaligan sa gagmayng butang. No? So, kung yun na siya maigsoon, value, no? Kasaligan ka ba? The moment nga di nakakasaligan, wala i-post, no? So, kamo mga batanon, i-develop gina ninyo nga masaligan mo sa gagmayng butang bisag sa kadako, no? Ayaw yung panikas, ayaw pamintaha kay na badshot yung ka nga badshot na ka, wala yun wala na ilami trust, no? Trust salig ba? So sa katapusan last na
Walay tao nga mahimong ulipon sa duha ka galon kay mahitabo gayud nga iyang dumtan ang usa o ang usa iyang higumaon. You cannot serve two masters, no? Di ka ka-serve og duha ka master, no? Asa man, Ginoo o bahandi. Usa ra gyud. Mupili gyud ka. Unya hinaot pa nga pilion nimo ang Ginoo nga mo'y nagpiyal nimo sa maong bahandi. So kitang tanan akong usbon, mga piniyalan na ta, unya pangayuan taghusay sa tag-iya kung giunsa nato paggamit ang mga butang na iyang gipiyal kanato. Manindog